mag-record may isa ka balak. Ang among background yung music, original composition po ni Ma'am Chorena Ong Salomon. Yes. Okay. Yes, guys. So, iyang ipadungog karon ang iyang original composition, ang iyang accompaniment. Dayon, ato dayon ang balakan. I-try na to. Kaninga balak mong Cho, game mo ni para sa contest pisa kong anak. Abi o kanang about sa pamilya. So, naging mo ko about sa pamilya. Pero sa iyo ka yan, pamilyang ligdong. Kusog. Sa nasog, Pilipinas. Okay. So, paano tato? Pamilyang tato niya. Kaya nausap mo na yung tima. Ilang tima is kababayinan. May katungod ka. So, karon ato ni padungo kay sayang kaya nga itong gamak na balak. So, try na to with the original composition of Ma'am Chorena Salomon. Pamilya nga nasayod, makabatong og kabag-uhan og kalambuan. Apan ang pamilya nga nagmalasakit og nagpakabana, makatunol ayuda alang sa kabag-uhan og kalambuan sa uban. Mabungahungad law ka natong tanan. Ako si Vivian Ramada Uclarit, magtutudlo og ginikanan. Buot mo paambit kaninyo og sa kabalak nga akong gigama. Kini nga pong balak na gauluhan, pamilyang ligdong, kusog sa nasog Pilipino. Sa pag-uswag o paglambok sa usaka nasog, sa pamilyang ligdong, makugihon o produktibo, nanukad ang kusog. Pamilyang may maayong pamatasan, sa kalinaw, kahusay, kaangayan, mubarug. Inukado o gamiton sa tama o insakto, ang kahibalo, dili sa daotan o makadaot. Pamilyang maabilidad, madiskarte, makartiyo. Apli ang huna-huna, makugihon, mutuon sa insakto. Alang sa kaayuhan sa kadaghanan, kung kinahanglan, andam magbag-o. Pagmahal, pagmalasakit, o pagtabang sa uban, alisto kaayo. Ang pamilya, ang pinakatuburan sa pag-umol sa usa ka binuhat, sukad pa sa lingkod. Hangtod pagkahamtong, gani bisan pa magsungkod. Din hinanukad ang kahibalo, namutatak pag-ayo sa kasing-kasing, sa huna-huna, nga makita sa lihok sa usa ka tawo. Dako ang responsibilidad sa matag miyembro sa pamilya. Labi na mga ginikanan nga sa mga anak nag-amuma. Dili o dili katiawan ang pagmututo sa mga anak nga managlahi ang batasan, abilidad, panglantaw, ug damgong kaputon pa. Magkahilak sa tayo, managlahi man ang kadakon sa matag pamilya. Dunay gamay, dunay dako, ug ang uban, kasarangan ra. Apan ang tumong ug tinguha o gipaningkamutan halos parihura. Mahatag sa matag-usa ang mga kinahanglan, magsubay sa tulid nga dalan,
musunod sa balaod o protokol o produktibo pa. Ginikanan maning kamot, maghampin sa maayong paligingnan, ihimplo sa tanan. Kay lagi ang bisan unsang buhaton sa mga idaran, sa mata sa bata, tama man. Taas na pasensya, di unay nga pagpangga sa mga anak, ipatagamtam. Pagmalasakit o pagmahal, sa matag usa, dako ang ikatabang. Sa pamilya, walay pagpagdaot, paghikaw, pagpanlimbong. Walay pagdaog-daog, pagtamas-tamas ang matag usa, way gililong. Way pamintaha, way pagbiay-biay, way kahakog ni kayugot na gitigong. Pamilyang kabalo mamati, maampuon, may tiunay na nga kalipay o kalinaw, kusog sa nasod Pilipino. Kining tanan matagamtam sa matag-usa sa kada pamilya. Ligon, malinawon, mauswagon, malambuon ning nasod ta. Dili imposibleng masolusyonan bisan unsa pang kalisod, hagit o problema. Sa pagtinabangay, pag-inambitay, pagbinatiay, pagmalasakit, pagkahiusa, kayang buntugon bisan pa pandemya. Dili pa ulahi ang tanan, samtang buhi pa, may oras pa. Himuon ang tama og ikinahanglan sa matag usa, maayong pamatasan ipatigbabaw ta. Ipabati ang timus na pagmahal, pagpangga o pag-amuma. Quality time, bonding, kinasingkasing na pag-ampoy padayon ta. Himuon ta ang tama o kayang buhaton karuna alang sa atong pamilya o sa nasod nga Pilipinon. Kay ang ugma di ta sigurado nga maatok pa. Hinaot kin nga kung bala, kakutluan o pagtulunan. Pagtulun ang tama o angayan, ipaambit sa uban. Kalimti ang sayop, iwilik sa alimpatakan, kung ugaling adunaman. Daghang salamat, ug mabungahong adlaw, kanatong tanan. Thank you, Ma'am Cho, sa imuhang original nga composition. Thank you, kaayo. Mabungahong adlaw, kanatong tanan. Pagay ko naman, thank you. Wilang ka! Wilang mo ka! Hello, guys! Ang gala ba dahil ako ang pag grabe din ni Among Kuan Riba. O, talaga. Ang balak bitaw sa Among Tinan. Nadadahilas? Nadadahilak, guys. Tama, guys. Tutukin nyo, guys. Ako'y pwede lang. Ayaw na, ayaw na. Baklaro. O, guys, ha? Ang ginisya, guys. O, dili baklaro, eh. Well, noon, ginisya division of Iligan City. O, bot-bot at Surina. Bot-bot at Surina. Muni ang akong partner, si Ma'am Chorena Salomon. Yehey! Daghang salamat. Bye-bye. Bye. Thank you.